sumana kaninyo. Hinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug mipauli sa Nazareth nga iyang lungsod. Ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto, ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam, kining nabatunan niya. Ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas, ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babay, ania man dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawa sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo, ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawa sa pagtapion sa iyang mga kamot, niadtong pipila ka masakiton, ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo, nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay, ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong Domingo sa tanan. Adunay usa ka spiritual writer nga nag-ingon, God's no is not a rejection. It can be His way of redirection. Ang iyang no, dili daw kini usa ka rejection. Panagsa, pamaagi kini, aron ikaw magiyahan sa sakto nga direksyon. Ako natandog sa istorya sa usa ka stuntman. Nakahibaw mo unsa ng mga stuntman? Kanabitawong panahon nga sagpao na ang mga bida nga mga artista, ikat sa direktor, unya mopuli kadto mga stuntman. Ug human na mapsagpa, ug human na siya makulata, dito i-post na po sa direktor, ug ibalik ang tinuod nga artista, ug dito i-focus na iyahang panagway. Kana mga stuntman mo na sila'y hidden heroes sa mga pelikula. Adunay usa ka stuntman nga buot siya nga musikat, pero giingnan siya sa direktor. Dili man kakahibaw mo English, pauli sa inyo, wala kay chance nga musikat. O katong maong stuntman, miuli sa ilaha, nag-practice gayud siya sa iyahang English, ug iyahang gimaster ang iyahang kung fu style. O katong tawhan na mibalik, ni audition pagbalik, ug siya karon nailhan na nato nga si Jackie Chan. Aduna usab usa ka sikat nga negosyante. Siya gisisante o gitaktak sa iyang kaugalingon nga kompanya. Ug didto nagtukod siya bag-o nga kompanya. Ug iyaha kini gipalambo pag-ayo hangtod nga kini midako. Ug isip iyahang pagbalik, iyahang gipalit iyahang karaan nga kompanya. Ug didto siya nakatukod ug maayo kaayo nga mga model sa mga cellphone. Siya ang Steve Jobs ang nagtukod sa Apple Company, ang pinakahalinon karon nga cellphone sa tibuok kalibutan. Mga igsoon karon ni Kristo, kadtong duha ka istorya sa mga tawo kadto nagpahinumdom kanato nga God's rejection could be His way of redirection. Sama sa istorya ni Jesus
sa atong ebanghelyo karon. Si Jesus miuli siyang kaugalingong lungsod sa Nazareth. Unya sa Pilmero miday kaniya ang mga tao tungod sa mga maayong pulong nga migawas sa iyahang mga baba ug sa mga pagtulunan nga ilahang nadungog. Pero sa ilahang pagtan-aw, iba kini tawhana mauman ang usa ka anak sa karpentero. Iba ka ng tawhana ordinaryo naman nga lumulupyo dinhi. Diin man niya hikat uni kanang mga balaang pulong nga iyahang ipangsulti karon. Ug tungod niadto ilahang giabog si Jesus gikan sa ilahang templo. Mga igsoon kana ni Kristo, adunay panahon sa atong kinabuhi nga sama kang Jesus maka-encounter kita og mga rejection. Adunay mga tawo nga buot nga mo-judge kanato tungod sa atong mga hitsura. Kinsa man na siya, Bisaya man kaayog naong, putot pagyod, and then pislat pagyod og ilong. Kinsa man na siya, karpentero raman na siya, driver raman ka, di ba? Labandera raman ka, di ba? Tindira raman ka, di ba? Mga igsoon ni Kristo, dili kini kalikayan nga kita makasugat og mga tao nga mo-judge kanato ug mo-reject kanato tungod lamang sa ato nga background, tungod lamang sa ato nga panagbuhay. Pero sa panahon nga maka-encounter kita og sama nga mga tao, ato pod nga tan-awon ang kang Jesus nga gibuhat. Siya mipalayo ni atong mga tawhana. He just distant himself. Pero ang ilahang paghusga, ang ilahang rejection wala makahunong sa iyahang misyon. Mipalhawa siya natong lugara, pero nagpadayon siya sa iyahang misyon. Our happiness depends on us. It could be the person that we meet every day could affect us, or we could affect them. Sa mga higayon usab nga kanabitaw makaingon ka nga gibuhat naman ako ang tanan. Ako mang gibuhat ang tanan para makatabang ko, pero wala may thank you, wala may appreciation, wala mang mga tao nga mi hatag og recognition sa akong mga gipangbuhat. Si Jesus sa maiyahang advice alang kanato sa mga mahitabo niya ng mga panahona, pagpadayon lang gihapon. And maybe every rejection could be a means of redirection. Every no could be a means of hala no. Kanabitawong maka-encounter kita og mga no. It could be your hala no moment. Hala no, unsa ka ang buot nga mensahe ni Jesus alang kanako niini nga puntuha sa akong kinabuhi. Redirection para makafocus kita kung unsa gayud ang essential diha sa atong kinabuhi. Redirection aron kita makahatag og luna nga maminaw sa Ginoo, Ginoo, unsa man gayud ang akong dapat buhaton. Mga igsoon ni Kristo, si Jesus, nagpahinumdum kanato sa kanunay nga dili man ang mga pagdaig sa katawhan ang atong gipangita dinhi sa kalibutan, kundili ang ato man nga pagtuman sa misyon nga iyahang gipaambit nganha kanato. Yes, sometimes sa atong pagtuman sa misyon, walay mga appreciation, ug sometimes, instead of appreciation, we will encounter rejection. Pero sa katapusan, dili manggod taliwala between them and you. It is always between you and God. Aduna bitaw sa ka magsusulat nga bibisita sa balay ni Mother Teresa, ug didto natandog siya sa mga pulo nga nakasulat sa ilaha nga bungbong. Ang mga pulo nagaingon, people are often unreasonable, irrational, and self-centered.
forgive them anyway. If you are kind, people may accuse you of selfish motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some unfaithful friends and some genuine enemies. Succeed anyway. If you are honest and sincere, people may deceive you. Be honest and sincere anyway. What you spend creating years, others could destroy overnight. Create anyway. If you find serenity and happiness, some may be jealous. Be happy anyway. The good you do today will often be forgotten. Do good anyway. Give the best you have, and it will never be enough. Give your best anyway. For in the final analysis, it is between you and God. It was never between you and them anyway. Ang atong ipangita na gayon din sa kalibutan, ang approval dili sa katawhan kundili sa Ginoo nga nagbutang kanato niining kalibutan. Sa katapusan ang tanan, anaa gayud taliwala kanimo ug sa Ginoo. And remember, every rejection could be God's way of redirection aron kita magiyahan sa saktong nga direksyon. Si Jesus sa kanunay na pahinumdom, just have faith and believe in me. Amen.